Pagbutang sa dakbayan sa Lapu-lapu sa orange category, mamahimong ma-downgrade kung galing mo signify ang mga kandidato sa pagsunod sa usa ka peace covenant. Si Luan Merondina sa report. Atul sa ikatulong Lapu-lapu City Joint Security Coordinating Council meeting kan CJSCC kaganihang buntag nasabutan ang pagpahigayon og Peace Covenant karong Pebrero 22 uban ang mga local candidates. Gipasabot ni Police Senior Superintendent Limuel Obon, Lapu-lapu City Police Office Director, nga atul sa unang Regional Joint Security Coordinating Council meeting nalakip ang dakbayan sa Lapu-lapu sa orange category tungod sa intense political rivalry ug sa posibleng presensya sa mga armadong tao. Apan giklaro sa City Director nga gihimong basihan ni ini ang mga intel reports. Maybe because we are hoping for a covenant signing, covenant signing this coming Friday. I hope all parties will be available. Basin mapausos pa na nato into yellow ang atong current nga orange. Giklaro usab sa City Director nga sa pagkakaron wala sila'y na monitor nga presensya sa mga armadong grupo. If you will remember, I went to the islands, because basin wala diri karon, pero basin gamito ng atong coastline as entry points, bagis na i-hire sila from other places. So that is why we anticipate those things nga mo nang nag-declare tag-orange. Hayan, muapud-apud unya ang CJSCC og invitation ngadto sa mga local candidates aron makasalmot sila sa ipahigayong Peace Covenant sunod Biyernes. Gitataw sa kadagkuan sa RJSCC nga sa pagkakaron manageable man ang political situation dinhi sa dakbayan sa Lapu-lapu apan gibutang lang nila kini sa orange category isip pagpanganda usab sa unsa mang mga untoward incident nga posibleng mahitabo nunot sa naghinangat nga piniliay karong Mayo. But people should not be afraid or be alarmed on that aspect. Kasi we have to forecast and make anticipation for security purpose only. But as the moment, the city is peaceful, manageable, and I'm hoping that all the candidates will, of course, protect that the aspect or the status. Uban ni Rinanti Quiñones, Luan Merondina, Balitang Bisdak.